presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malipulot. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Perlin, ginaingon, ikaw man unta ang amahan sa kong anak, pero ang but nga nung di man siya ko ganahan magpakasal nimo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Milyo, uy. Kalat ka pagbabagda sa akong agianan? Hawa, pi, kinagdali bayak ko. Buka yun ako ni Maday Perlin eh. Sugta na ko, eh. Kapila ta nakagibasted, uy, di ka kasabot. Wa ko'y gusto ni mo. Bugoy ka, maldito pag yun. Taon ko na bugoy-bugoy, bida. Standby lang ko, pero wa ako anong trabaho, bugoy-bugoy. Ganun ko ako yun yung trabaho, pero lahat mo kayo, tika. Di lagi ko ni mo. Kung may makuha na ko ni mo kung uyabunta ka, huwag man kay trabaho, magunsa man ta. Ah, sige. Gikan ka ron, ha. Ngita na ko trabaho, ha. Sugta ko, ha. Kung kita na ko trabaho, ha. Day Perlin, ha. Ay, salbahis yun ang tawhana, day. Abi kay dili naman nato siya padayon nun kung mamisita siya nimo. Iya ka ng atangan sa agianan? Huwag man noon siya gihimong adautan ako, ma. Klaro manggod kinahigugmagin na siya nako, pero di ko ganahan niya. Standby, good. Way trabaho. Na, ay yun nagsugta ba yun ha? Wa biya na income tawhana. Pagpamayo, tragi pangwartaan na. Hala no. Sige na. Mao ba ma, pagpamayot ra di ay pangwartaan ng tawhana? Oo, sige nagpamayot, aron makasapi. Na, maigagaw ka man yun nga bayot, day. Sinuli, pangutan aragod to. Anak ni tiyo ni mo ba? Aron, mutuo ka na ko. Ugaw, ay. Pamayo, tragi pangwarto, ano. Ma. Nga ikaw, gaw, bayot mangit ka. Ma. Nakasuway ka, nga gikuan ka anak niya. Dili siya mo inikuan nga ako, gaw. Ako mo inikuan niya. Nakagamit ni ka anak niya, gaw? Uy! Ang mga bayot, gaw, nga dunay aura naman kwarta ba? Abot ko pasabot. Mugamit ginaangan niya kay dako magkain na siya bunal, gaw. Unya taas pagid kayo. Mao ba? Ingon anak di ay kadako o kataas ang iya, ha?
Doon na lang ko sa amo. Si Milio ba? Wa naman ko makakita niya nga nag-standby sa mga tindahan o sa mga iskinita. Asa na ka siya, no? Basi nakatrabaho na. Gituman tingali niyang iyang gisulti na ko nga manrabaho na siya. Sikaw, Noli. Ogi, pirmi na kong mahuna-hunang iyang gisulti na ko about ni Milio. Ay, siya cute akong giuna-una ay. Dako og taas kayo ang kamilyo gaw. Mao nga, dunay kwarta ang mga bayot. Gamiton gina siya. Ay, magina akong pangandoy ay. Nga, kanang ba maka-virgin ako. Kanang dako unya taas. Ikaw na, Day. Perlin? Day? Kinsa dining... Uy, hala. Day? Si Edwin. Nabalik di dahil siya gikan sa Amerika. Salamat, Day Perlin. Nga, gisugot na giguni mo. Katong wa po ko makalagra sa Amerika. Sige, hanggang ko ni mo to busted. Gisugot na ka kay kwartahan naman ka. Gikan naman kas kawas. Dili na ko mabalik sa gawas, Day. Anin ako sa ato magtukod og negosyo. Og ikaw, Day. Ikaw ang akong pakaslan. Mamayon niya ko ni mo, ha? Ha? Oh, sige. Kanus amang ka mamay. Kanus adong Edwin. Ay, kuan Day, ako nang sultihan sa mamag papa. May uyab na ko, ug mao ikaw. Kaning Day, samtang dili pat ko mamayin nimo ba? Maglingaw-lingaw ta og panuroy. Ug karong Domingo, mag-date ha. Manuroy ta. Sure. Gibati ko nga may ugma ko nimo kung ikaw ang akong mabana. Bosa, sige. Mahimo ko nimong dadon og panuroy bisan asa. Si Edwin, iya gagitinood nga manghunong tagmotel ay. Gusto ko, Day, atong una-unahon ba? Murag advance ba? O, total, ikaw man gyud ang akong pakaslan. O, okay man ka nga, mo-check-in ta. Imo kong gilipay rong adlawa, Edwin. Tungod kay nanuroy ta sa mall, nya gipamalitan ko nimo sa tanan akong gusto. Busa dita ka balibaran kung unsay gusto nimong mahitabo karon. Tanan na, manaog din nimong auto. Ulan ako suot sa motel. Salamat, Day. Daghang kayong salamat. Sige, tana. Kaya lami na kayo. Tana da yun. Tinuod gidi ay na virgin pa ni. Kut pa kayo. Ikaw may nakatilaan na Edwin. Hamis kayo. Hamis kayo. Kalami tilaan sa upan. Sige pa, tilaig maayo. Di ka magwan ka rin. Tini kayo. Ako na rin gubuon akong brief, ha? Sige, Edwin. Awa, Day. Asa imuhaan na. Ani, ano man diri, Day? Na? Natamunan lang sa balibo. Nagaliha kaya akong ukayo na. Nara, Day, oh. Di ay. Nara, oh. Kagamay. Tinuod ka mo na. Day. Alibi ako nang ikon sa emo, Day. Ha? Gini. Gini. Anong katawang mong ka, Day? Nakatawa ko kay Gilok. Mura og... So, eh. Mura ko gikamangag kigwa. Panaray mo. Hapit na ko, Day. Hapit na ko. Umana pag ka? Wala no. Hapit na ko. Paitan eh.
Gisugot ni mo Smilyo gabi og mag-date mo ron. Wa ka namang kaharigla. Pasig mabdos ka sa anak ni Edwin, uy. Kung mabdos pang gani ko sa anak ni Edwin, si Melio ang paangkunon ko nga mo'y amahan. Uy, si Edwin di ay. Hindi na ko niya, ma. Sakit kaya kung tiyan lagi kinatawa lagi pag sex na mo. Ha? Nagkatawa ko, wa ko lami Ug si Melio, ma, may trabaho namang ito. Siyang akong pakaslan, ma. Perlin. Salamat ya. O, isa pa yan. Man na to panood sa mall. Okay ka nga. Musik enta. Sikenta, uyab na gud ta, gisugot kita ka. Sure ka? Oo, ihatag na ko ang gusto nimong mahitabo karon. Gusto ko'y pakasli ko iniguman. Kaslan, uy. Bitos, di mo nindot ko trabaho. Tigom sa guday. Salamat ha. Gibuwagan ko na gis Edwin, nga ikaw akong gipuli niya. Gipulan ko niya, uy. O ko ganahing Edwin. O ba? Sige. Salamat kayo day. Mukha niyo? Mas lamig kamutila ni Edwin. Mahurot kini buhok ni mo, Roy. Ilong ka, ay. Sakitas lang sa uy. Naamay lang sa nga sa ako ang may tuhod lapit ka dito. Grabe yun, sir. Kaya naku, kaya mo kumambuk, kaya mo gisakitan, kaya akong gikumoy. Dakuag na nga niya sa ay. Ha? Ato sa nidukdukon. Dukduk ko, ay. Uy, martilyo. Ha? Kinin lang ako idukduk, ani. Ha? Grabe yun. Sige, martilyo, ha? Uy, martilyo. Kanila. Sama. Padayon ta. Padayon ta. Padayon ta. Sige. Tila isa. Ipasot na ini mo. Kanang balibo di aning imo de. Di man, uy, nagsimang ko. Buta ka. Gagmay kayo. Uy, nakauton kayo sa barak. Ayaw. Ayaw. Ang, uy, Melio. Martilyo, saman. Kani mo brevo buon tanibi. Kapoy na kay ko nimo ah. Batay di bataga. Mura. Yung song ay song down ko. Yung song. Kada ko aning imo Melio. Kabaw lay ko ang nila pagdaro ni. Sige, idaro makandam ko magpadaro. Ni daro na ko pinigduot ako. Muinga ka. Singat. Sige. Ilar ka. Sige. Ready na ko. Ready, 1, 2, 3. Waiting. Ready. Oh. Nga. Yan na na. Ito na may gusto ko. Mas masanong kaya. Kapuya. Ba't siya tayo ng kabuhatay? Paspas! Paspasin! Yan ang sakya. Bati o grabing kasakit nga si Melio na ang nahilabot nako. Pero tigid akong luyaha at ang higayon na. Og si Melio gid ang akong gipakaslan. Wagi kasayuran ang una nakong uyab nga nagsabak ko sa iyang anak. Og si Melio nagtuog yun nga siya amahan sa akong gisabak. Kay wa man siya magkwinta, wa kay siya magkwinta sa adlaw dihang iya kong gihilabtan. Aw nituo sa taon siya sa akong pagpamakak.
Mga tumang kasama ang kagi ni Perlin, din hining tulumanon. What's the style? Mituo sa taon siya sa bakak style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.